Ano na siya, bigi noon sa istorya ni mo nako rong adlaw ako'y problema pag ana niya. Sus niya, tunong man dito nga si Judas naghikog siya. Buhi Nga nga. istorya ha. Naghikog siya. Naghikog siya kay anak ko no ang Ginoo niya si Judas naghikog pud siya. Naway yan. Muna ikaw basa kag Biblia kinahanglan magpag-guide ka sa Holy Spirit dili pwede magbuot-buot ka. Para natin nga ito na ayun. Kaya dali ko tanalis. Dari lapit sa ako, babaskan diya ba? Diyan naghikog, diyan kita mga amigo, tulo. Ilang ginawa tulad itong hikagan, nga naman itong hikag mo itong siya. Nga, nga rin nilokso lang niya, may pisi, ida kong hikag sa isang liit. Suway-suway. Isuway na dyan, arang buang, nga tos, buang, nga naman dyan, siya bang gusto nilokso, nga rin nilokso mo siya, buang, di siya. Suway-suway siya. Pagkat mas liig kay, nanagal mo kita mga kauban kay diya bang kunintiw. Yang siya na rin, wa makabalban nilokso. Matay. Mo siya. Hi guys, mauli na ako sa Mama Zuli. Ni daan be. Ha? Eh, Di Bernis ni. Anong Bernis mo gud? Bernis. Wow, rapi alalisang Bernis. kaya lalisang Bernes lagi ko no. Bihis ako eh. Bernis. Muli na sila guys. Bebaro siya, bebaro. Manalo gitong sakjan. Meka. Labi day. Ihatod sa kuno sila Zuli mo at lungsod. Yes, bye. Sige. Pag parangit sang kuan liksian, parangit sang aliana, dali. Sayan. Gakus. Kis perpiti. Pili tihatag yaloy lungsod. 100. 100? Amo, duha man bagat man. Isa naman siya. Usaras. Sar. Nanilong man kunos putan. Pagkasan guwang na. Tahag sa. Amin. Paano na galing uwan mo ganina? Napas kuno kis ganina. Kis. Amin pa si mami. Mami. Dato naman mo mami ron. Yes, mami. Klaro. Pag biniutan dito ha. Nagsito kayo di mo iki. Amin sa imong dadilo. Dadilo. Katang balagan dadilo. Jay. Be, eto bata tayo. Malamami na. Satay. Siya yan, nakisip pinapiti. Hello, oy. Ay na, kis mo pinapiti ka doon. Nabuong na. Alian naman ko ni mo kis pag nanay. Na? Baliman. Pagkayan. Yan o, basta. Lablad mo, mabi. Kis na. Ato tangtangan ni mo ka na, kaya wala ka naligo. Ano mo na? Mo at tulas mama dito ka sa mga lang ha. Mag-practice ka sa itong inyong scouting. Dili kay kis kay. Imi, gaksasa. Bye-bye, Imi. Ay, vlog naman ka sa bayaway. Pagpadodol. Bye-bye, Bye. Ems. Hala, marami lagi ni siya kasama ni asa ni padunga. Aram ka. Ito Hongkong. Hongkong. Gawsa o. Salamat pag-atiman ti ha. Atiman di ay. Gatiman ba dyan pag ko ninyo? Muli na sila guys. Saan mang na may pamilya. Muli yung mga gazud. Kay Jud mi. nagsa excited naman. Niya may nakagtataylik siyan. Na nag-Mercedes Benz. Ina si Zay nga si Zay papaluogon ni Lixie na o. Inay! Kaya di na ba na pwede morsas, Zuli? Mas baan ba? Larat sila guys, Zuli na. Light ang camera ito. Ano yung camera nga? Ano naman? Hindi, kaya dangag ra ba? Bye! Amping mo! Hi guys! Good morning! Ako na pod ni. Karong buntaga guys atong paminawon ning karaang tinuuhan ug mutuba mo unja. Asa lang po ninjos gahigon sa zina kay basta kay maunay mga kanang karaang tinuuhan sa mga daris
dias bukid nga pudyo unja kanang nay sa mga nakarelate ug sa mga di mo to sa mga tao nga kanang yan adya lang pud mo kakuan basta ka istorya lang kinaraan ni tatay sa diyang pagkatiguang. Diyan guys, sa karibilisyon o kanang mga tinuod nga kanang naobserbahan o nahitabo sa kanang dari sa bukid sa kanang abot lagi sa mga patay. Kaya adlaw sa aros patay. Ug abot pod sa mga kuan guys, kanang mga nas Biblia. Ayahon mo, ako kasabot sa storya. Pasabda tayo, og nay mamatay. Di pa bilaw. Ang Ngay namatay, ako kita namatay. Sa at baboy. Kaya giyawaan ko. Yawaan si sudlan ka. Sila kong yawa namatay. Baboy. Ang baboy hawon, mao tay makaon sa mga tao. Yalisdan ba? Si tatay nag-iisara. Patay sa lawas mo na tayo kanon. Moy kanon sa mga tao. Salisay ano. Isalisdan man. Kaya Sa sila yawa. siyawa. Kay Yawaan. ang namatay giyawaan. Pero namatay nga wayaway, okay. Bata nang jud mi mo kag na mga mamatay nga may ihag baboy nga na kay inja nga nagyawa ko kaon ako. Nagkama discover din si Kilina di ay. Wala niya mukha ng napatay. Tinga man siya nga ang gisabaw nga gikan pag-iihaw ba nagtantad gisabaw. Paghigo pa niya sa baw, grabe ang utitid puno man ang sabaw. Jag patay agot itid ag Hindi mata. naman tong utitira nga bago man tong Masa sa ito Itagtad. yung kaon dandan eh. Yung kaon, eh. Ako di sa kumukaon. Ako di kumukaon eh. May mga mang nga ilong pulor. kaya alis dan siya. Ikaw namatay, Ako nagyawa. to day. Giyawa. Kaya saan ibubuhay sa plak? Ikamatay ni imong lawas, alis dan siya yawa. Ngamong ba? Dino dito. Limantingan ka. Katos mamatay wa to may nga to kay ihawon tog baboy wa to. Pero ning kunik lagi to tay. Kunik man na, kana ba tayo? Ag unsay sakit ni mama katong baboy. Katay kintay. Kunik. Ag sakit ni mama kay tumor man to no. Ag baboy na tumor pud. Nagutok. Ag utok. Ano ba? Ning kunik si Jog, Kunik. unsay sakit sa namatay, ag baboy nagihaw ni mo panahon ni mo mao. Ha? Kuya nga ba? Tinod Kunik kang lagi. mama gali sa una. Nagandani mo kunik. Kunik nga na danis bukid. Kunik jud. Dakan Inay hubag, ag baboy na ko ihubag. Katong gihawan, may nga to gyapon. Mag-iwa mo ginugbaboy ug na mamatay. Bangon na natin magihaman sa baboy. Kano mo man batasan jud nga para nga pagkuas mga tao ba. Kaya na may mga tao. Mga tao. Ano, Kuya, pagkaon. katong sakit sa tao matos baboy. Di man pud makatakad to. Kay Yeah. kuning kuan naman. Makita rin mo dito oy. Kita warning ba? Mao din ni si kuan si Eleuteria si mama ba? Kato mo lula mao din ni na ijang namatay si tumor sa utok. Ang mga kong mama sa una nanganawag sa lawas na no dugo no. Tikas lawas. Tikas lawas nang nawag dugo sa utok ba rin kuan. Nagpadat ba? Budget na. Ang baboy nga to pag-ihaw. Ning kunik ni ja. Pero na angit ang baboy angit ang baboy tayo og nay mamatay. Ang boto kani ang Kay di man pud mi mga unog nay patay di may makaon. makan. Bita. Di angay ka na yan kay hadlog ikaw na ni magpatay. Ara good ning kunik ra good to. Anong mayawaan man tay? Yawa lagi nga mo ko yawa. Diya ka to yung isuran sa to katong kasi imim kasabot agbaji na matay. Kato ang sungay nag-istorya ba nga agilang binaji namatay. Diya. Inja kay yaba may gipaabot nga uban nga wa palagi makatambo gibilin tong pika sa baboy gisabong. Diya. Kay nagulis patay na akan na puto nila. Bakit ang libong? Oh, Diya. uli ka naglubong. Isa ka nangabot na mag-uban nga. Uban, wala na magkasudan, nagisugba sila. Mo nga bata nga, Ag-anak sa namatay. anak sila matay, nagkalaghilak nga, adyaw na kasi, pikas na laman na si Nanay. nanay, kay yung kagaling hiwa gisugba. Diya. Ano, nagbata man nakakita. Abot mo ko sang sungay, nautang. Sungay pa. Sungay ng istorya. Kami jud na patay di sila makaon nga di ba nak Sige, nalagay ara man na kana patay na Australia. Di na kayo ko, mukha na patay ton. Ano naman? Paghigo pa na sa mo, jara ko titud, ang daghana. Pero init pag sabaw. Mao pa tag sabaw dito pagtanaw ko diyan minatay ang mata nga puno na sa titud, ilong na noon. Diya pag sinabang baboy dito kutitad. Dito ko titud. Bicara. Tinuday ka jud. Grabe mo. Kuwang klina, Ano ka kuwang dyan? luwas klina. Ikaw na kang sa'yung paniwala dana. Hindi mo good meeting ko. Pero ang istorya po nila, maghihaw kayo nagbaboy. Hawiran. Di ko na pugnan ko ng baboy. Hawiran jud. Hawiran. Kaya di mabaylo. Buyan sa patay na, di ko nang buyan. Hanto di nagtagtad. Biguhian. Tama. Nay magunit nga tao. Pagtagtad.
Kunikan ba? Bulian bas Ang hipon no. Kaya hindi mahapuli pa no, just na po ito maghawid, nga di makadal pa no, dito kayo. Mintas na, pag-ihaw ba, pag-ihaw. Bulian nila mo. Kiss-kiss yun. O na, ug ang nagunit, panuway po. O, panuhay po. Be, Katawas na na Buwangan yung panuwal. Oh. kami manggod dito, di manggod may be, ihaw-ihaw dito. Nikuan, di kumain og lubong atong restaurant man. Kayo may kuhan. Lahi man dito. Kanang yan, Ayaw kani mga bukid. isda. Isda lang, isda ra. Okay ra, pero baboy, hayop Kaya may hawon. espiritu. Ah, na Kaya espiritu na din. baboy, kaya na may kuhan. Kapwa o baboy yan Na na. espiritu sila. Pangyawaan. Ang baboy, iwan, bani. Katong ang kuan mong gud, ang storya mong gud ana god. Katong si kuan, katong Diyon. si Jesus ni so dito sa kuan. Yan naman to ang yawa dit katong giyawaan dito. Niya ang storya ana niya naman to ang ano mo siya ay ato lang ko sa mga baboy. Di gipahawa. Katong kuan, sa history na sa Bible nga. Oh. Dahil taong gayawaan. Oh. Hindi kay ni Hanjo man ng Kristo, yung magtutudlo, may huwag ipagawas ang yawa na nakos ang espiritu. Kanihan po matulig yun ni Kristo. Ang ana to niya legion kay daghan sila sud ato sa katong tao. Ngayon, espiritu, karon dayon ang yawa, ipagawas ko sa imong espiritu. Pagawas sa yawa, iyang yawa, asa may karon padulong. Iyang espiritu, lakaw sa bukid, 7,000 kababoy, sumugod ka. Matod dito kasud ang mga Panuhay. Mo to ang mga baboy Baboy. dagan sa katong tubig. Hagas bukid, hindi ito nga mata, mga putol na Ngalumos sila. Ngalumos. Pareha ka mo kasi mas Biblia duha di ay. Mga legion, yawan. So tinuod lagi jud na ijara. Ngayawaan jud ang na di espiritu ng baboy. Wa ni dagan to ang mga yawa sa baboy. Ah. Istorya mong gud ana naa dito sa kanang mga kuan. Ang ilang ihalad sa ilang Ginoo kay baboy man. Mao to ihalad to nila ang katong baboy sa ilang Ginoo mao to sila gyapon makakuha sa katong yawa to. Yawan, lagi mo na baboy, yawan na baboy. Sabar din Ang kana. ikaw mamatay, yawan kang baboy. Di na mo sumpa na, minatay magikaon ang baboy, atos yawa. Jara. Kaya iya man ang yawa ng baboy. Awo sa gadira dito. Sa di kay Biblia na. Kay pa man mo sa tay. Bawo ka nga kaupot na anak ko na balik-balik. Balik ng Biblia sa ko man nang imimbasa ang Biblia sa katuig. Diyo, nagari ang askuhan. Libetiko City. Paghika pa na dugo sa baboy, nakasala, naka. Kung ano dito sila ato kanang sa ritual ba. Unja. Ang dugo kinanglan ilabay ra nimo sa Labay, yuta, di mo kanon. Amo jud na tinuod nga ihulas yung tag dugo. Mana og mukaon kag dugo nakasaka na. Kasaka ka diya. Ah, maday mo. Paghikap na gani, kaya ba na yung magikaon? Samot ka diya ka impirno. Nga kuan nga yung gingon dito ni Paul niya na siya nga unsay imong gi kuan dito sa dinhi sa yuta nga kuan pud sa langit. Yan sa mana. Nama po Wala yan. siya nga Katong nestenggihan ba yung unsay basang imong ni mo? gi-proclaim nga limpyo na siya. Pero doon ay kasipan sa tao. Nabawal ka nga. Kung adyo ka kana, nasa Korinto 10:23. Sir sa tiyanggihan, bisa insay kadulot ka niyo kumaon kapag pasalamat ka iya sa Diyos. Kapag doon ay kasipan sa tao. Kaon ka, pag punibaw ka, di ko na. Lihugaw na. Huwag ka adyo ka kaon, di na kayo makasa ka. Magkuhatag Libre tanan, pero namay mo baot. Ah, og nakahibaw ka nga sa nakanon nimo nakasa ka. O nakasa ka kay ning kan makakahibaw ka kay sa. sa bagong testamento lagi gibasag na sila diha. Oo, Na pagkaon na, pero nga ko may bawal ka nga. Uy, dudugo ko na na. Di ko na na. Ano? Basta makonsensya ka mukaon ayun lang kagkaon. Kaon ka makasa ka. Bisa isang kadulot, kumaon ka, pagpasalamat kay iya sa Diyos. Salamat ka sa Diyos pero ay na may. Pasalamat siya kadulot. Tanaw naman diya. Pero namin nagkapandunay kay sipan sa tao. Namin sa gimajam ba? Nagkabaw ka, di siya kuda na. Kaya na, may imong utok. Hindi kumukha na na. Kaya Siya ba naman kaya na. kabaw ka, dugo na na. Ala na po. Ay hagod din pareha na ko karon kay bagog lain akong tiyan. Kunya ni kaon gyud ko ana. Ako ang nakasa. Nakasa ko sa kung kugal yung lawas. Saan sa tay? Sa? Kini magpaitaas ka ba? Tasan ba? Kaning mapahitason. Magkamang gyud ka ana kay mao na ang sala sa yawa nga ni ana siya nga maghimo siya og trono labaw pa sa Ginoo. Ginawa daw siya karon nagkamang siya sa lapok mo na iyang itunglo sa bitin ikaw magkamang ka sa lapok mukaon ka og apo.
O ito gibuhat niya. Ano siya? Tagat ka po siya sa mga. Buhatag matinda. Maso kay magpaubos ka nung tay no. Kaubos ka kanunay, kaya ang Ginoo magpataas nimo. O ikaw, magpataas ka daan, tagat ka sa Ginoo. Na, hindi na batas. Yaman Kristo. Pedro, dining bato. Sa baba ng bato, pagkatukuro ko ang akong iglesia. Kaysa ginapos sa yuta, ginahin sa langit. Kinsa nilogan sa yuta, hinubaran sa langit. Ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. Wala na. Ang wala, jadi di ka magpataas. Parang binasahe din ito, Biblia day, parang imim day. Hindi na siya, wala na tinawag. Nahurta ni magbasa ng sa kabiblihan tay, kaya ba ko na nasad? Hindi mo na mahurot ang Bible ni mo basa. Nahurot mo nang imi lagi basa. Timanin na mga teksto. Teksto ba importante? Abaray, tidyo ka tay. Mga teksto. Timaan man ka. Nagbasa lang ang Biblia. Di pa Di ba niya. na Malaman lang, masakyan? wala butang siya mo utong asang mayo. Asa makasasa. Wala kay power na na. Timan ani mo eh. Kini, delikado ni. Makasaka na ni. Kini, balawan ng Kristo, mali itong tumano ni. Kini iyan na siyawa. Di ka mo to dia. Natoy katawaanan ba, kaya ang akong amigo sa, niya na taong pastor ba, niya na siya nga. Na ako na ubang tao ba, muabli og Biblia, niya mga na siya, unsa istorya sa Ginoo na ko aning adlaw, pagpaklibot, buot siya gasa siya pakli. Niya ana siya ba nga, buot sa siya sa pakli siya. Kini mao ni ang istorya sa Ginoo na ko kanang pili-pili lang niya ba. Ana na siya, be Ginoo, unsa istorya nimo nako rong adlaw, na ko'y problema pag ana niya. Sus niya, tunong man dito nga si Judas naghikog siya. Buhi Yung na. istorya ha? Naghikog siya. Naghikog siya, kanya anak ko ang Ginoo niya, si Judas naghikog po siya. Nagipanuway yan. Muna, ikaw, magbasa ka Biblia, kinanglan magpag-guide ka sa Holy Spirit, dili pwede magbuot-buot ka. Para ba na tinuod ba ng istorya? Ayun, kaya di ba ito dari lapit sa ako, babaskan diya ba? Diyan naghikog. Diyan kita mga amigo, tulo. Ilang ginawa ito na itong hikagan nga naman itong hikag mo itong siya. Nga, nga nung nilokso na niya, may pisi, iya kong hikag sa isang liig. Isuway yan. Isuway. Isuway na dyan, anong buwan nga tos, buwan, nga nung Na may dyan. buhatag matinda. Di siya bang gusto nilokso, nga nung nilokso mo siya, buwan, di siya. Isuway siya. Pagkat mas liig kay, nanagal mo kita mga kauban kay diya bang kunintiyo. Yan siya na rin, wak makaban ba nilokso. Patay mo siya. Ginoo ko. Para na. Basta dihang dapita, huwag na naghikog, di ka mo doon yung dapita. Pag doon, iya manggi. Pagod, hagpay, kilabog, naguto naghikog. Nanay panuway di atay, nanay panuway. Nisunod siya lagi nga to, kaya iya gisukod-sukod. Na napatay nung si Jan. Ang sukod mo kagiunana. Buang lagi. Kaya dito magpisi. Nakanulagan man tong tulo kay nakadungog Kaya si ako ha. panuway. Pagbalik pa na lang ito, wala, nagiging amigo gusta. Nahikag na pod. Patay, naganisabod mo kung sanga. Kaya, ano ba, pag lukso na, di ko kalukso, kaya kato naghikog. Wanto, nimbar, dito mamatay. Aning tikok kong jagtiil. Hindi ko, di, yang nga na yung liog. Para gud mapakamatay At gud sila si na Jan. rin sukod ka din mas bigat Misangit, ka. mas sanga. Lukso. Isabot masanga. Nagkumbagay siya. Sila magrabi load na. Nahikag din si Jan noon. Kaya mo ito, inuhalis mo na peligro. Duga na ron. Ano, matol kang hudas po. Ano to? Kabasa pa nagikog siya. Oo. Wan niya sabta, wan niya sabta kuan. Oo, anya sabta, kanya ana siya, sa istorya sa Ginoo na ko, kaya ako problema, pag-abli niya, niya, ana man dito nga si Judas naghikog po siya, kaya kung naging Ginoo niya, huwag niya tarungin basa. Akaning tao nga wa nagbasag Biblia wa kay bagon sa ibalawod sa Ginoo nakasaog na isa Kasa, di ako na. Kaya ana man ang Ginoo nga, the ignorance of the law excuses no one. Kaya ba, kag naigingon ang Ginoo, basahon na nimo. Nga mo buot man ka. Unsa wa nagbasag Biblia wa kay bagon sa Imposible gid na nga wala ipada ang Ginoo nimo. Imposible gid na. Dili mo balik ang Ginoo dinhi ug wala niya istoryahi ang tanan. Katong mga alamag, yan ang yana. awa dyan isa. Kanang mga Wala alamag. na ikuan siya, kay special man Special siya. man awa dyan isa ni. Na magbuhatag matinda. Malagi, sige. Mayroon pang may alamag, Nagna- kabit pa sa ganyan sa langit. Oo. Ang may alamag, abit ko dyan kasi kinang. Kita may alamag na, kinalang bantay kita, mayong buhat, mayong pulong, siguman ang Diyos. Ano yung putante? Ngayon yan na, Bye. may kwinta ko ni siya na, muna special siya. Unyo classmate ni Tay, Ay, classmate. limang classmate. Bye. Ah, Mama ko mga yun tayo. wapatay, pan pananukos pa si babaw. Sino ka tawag birthday ni tatay? Dugay pa.